ang gipasaylo sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dala niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dala niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala mo mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabhiuna pagadumalahon kini sinyong mahigala Brother John Dihito, kini usab si Brother Libby Claves ang magapakig-uban kini ning usa ka oras nga tulumanon sa sa kini ang maayong balita. Okay, magampo ta higala tong iyon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa langit. Amo kang hangyoon Ginoo nga magapanalangin kaniini nga programa ug panalangini ang mga nagapaminaw nga pinagi unta sa impluensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila Ginoo magasunod sa pagpangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kinitong ulang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay, mopadayon ta higala nga to sunahan. Atong hingon si Brother John sa paghatod nga na kanyang mga pangumusta. Brother John. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa. Kini ang maayong balita. Sa gyapon among ipabati sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton namo nga mga pagpasalamat sa inyong pagsunod nining atong programa. So kumusta sa tanan nga mga kaigsuonan ug mga kaigalaan ug suki nato nga tigpaminaw nining atong programa na atong pasalamatan sad ang atong mga kaigsuonan diha sa Patag Church nila ni sa mga Anciano family diha sa San Remigio, sa Tambungon, unya sa Lambusan, diha sa Kinawahan o sa tanan na lugar o dapit nga nagsunod ning atong programa. No, maayong gabi sa inyo tanan ug kumusta mo lalo na sa atong mga kaigsuonan dinha sa dinha sa Nazareth. Ato sad pasalamatan ang mga kaigsuonan, no, lalo na nila sa mga Bunukan family, no. Hope nga ang Ginoo magapakamayo kayong tanan, no. O niya ato sad pasalamatan di ay ang presensya ni Police Colonel Jovi Espinido uban siyang asawa. So salamat kay inyo ma'am sir. Wa na lang gid ko makaduol sa inyo kaganina kay didto magud mo sa front unya daghang tao. Una nga salamat nga nakahatag gyud mog panahon nga magkao istorya sa istorya ta last Friday noon.
Okay, sa tanan na lang nga nagsunod ning atong programa dias na ilon, kumusta ni Ma'am Rohama Lial, no? Uban siyang buotan ng mga anak na mga nurse. O niya sa tanan na lang nga naminaw diha sa ato nga programa. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, sa gihapon atong gina-welcome no, tanan atong mga tigpaminaw sa radio, tanan atong mga viewers sa Facebook, sa bisan asa nga part sa kalibutan karon, Pilipinas man o uban nasod sa kalibutan. Kamong tanan mga pinalangga namo nga mga tigpaminaw og mga viewers, kinasing-kasing mo namo nga ginadapit sa pagpakiguban karong gabi na o pag-participate nining atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Kung namoy mga importante nga mga mensahe diha, so isend na din sa atong comment section mga higala kay ato ng pagabasahon no ang inyong mga importanteng mga mensahe, mga birthday greetings ba or mga anniversaries o unsa pay mga importante kayo diha nga inyong ipadangat sa minahas kinabuhi, amo na nga gina-welcome. Nya naamoy mga panimbayahon ninyong mga friend diha. Ato na gina-welcome sa atong programa. Unyag naamoy mga pangutana nga inyong gikalibgan mga higala, ipadangat na dinhi sa atong programa. Aron ato nang tagaghusay no kung naamoy mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo. Labi na og makita mo gid mga kalainan ba? Kalainan sa doktrina sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist o mga doktrina sa mga dili Seventh-day Adventist. Mahimo na inyong ipangutana para nga matagaan mo namo o katinawan o unsa ang gipasabot sa Biblia. Kaya among gipasalig dire nga ato nga pagtubag sa pangutana ibase gid nato, i-base gid nato diha sa Biblia mahigala. Tungod kay ang tao mahimong masayop pero ang pulong sa Ginoo dili gid na masayop. Mao nang ang tanang mga pangutana ang mga tubag ato yung ibase sa balaan nga kasulatan. Tungod kay ang balaang kasulatan pulong ni Ginoo nga mutudlo nato sa kamatuoran mga kahigalaan. So pwede na maka-text ni higala sa among mga number ni Brother John o pwede ari sa comment section no, sa Facebook. Palihog lang alang sa ato mga followers gihapon, mga viewers nato nga atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa ato mga friend para sila sab makakita or makapamati sa mga pangutana nga atong pagatubagon dinhi sa ato nga programa. Sublion nako higala gina-welcome ang tanan nato nga mga kahigalaan og mga pinalangga nga mga kaigsuonan. O niya sa tanan po di ay nga nag-birthday karon, happy birthday no? Happy birthday. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang pipila nga nakita nato sa screen. So katong wa pa maka-send og message, dali-dali na mag-type na higala sa inyong cellphone no? Na-send na din aron ato nang mabasa din sa atong programa. Atangin ninyo sa question and answer na to. Nagani mo'y mga dugang tubag sa pangutana nga atong basahon karon. Isend din na din para nga atong mabasa o niya mapadangat nato ngadtos mga nangutana. Ay basi makabuls ay sad mo sa pagtubag sa mga pangutana. Okay, ato na ning sugdan pagbasa. Ato nakita din si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. So may gabi ni Madaday G. Marie no? Ano iyang mensahe din maayong gabi sa inyo Kuya Libby og Sir John. Happy Sabbath sa tanan kaigsuunan og ilabi na sa akong pinalangga nga si Neljon Bersero. Oy, pinalangga yun. Ana yun.
maayong Nindot na Brother Libby yun na kanang kuan ba magpakatotoo ka. Magpakatotoo ka. Nindot na. nagpasabot nga wa gyud siya tinaguan, tinabunan. Magpakatotoo ka gid mo nay nindot nga taras o kinaiya nga walang Bernard John, ani lipay pugayo di nagbabalat. Mao bitaw nang inako nga o ang relasyon sama nagtanom nga dilig-diligan, habuk-habukan. So that is a part, no? Salamat kayo ana ma'am sa imuha nga gihimo. Nganong mo appreciate gyud ko ana kay lalaki gud sad pud ko. Unya syempre bisag kinsa naman siguro nga matagaan sa insakto gyud nga pag-treat ang relasyon, pagpahalaga sa usa ka lalaki ikalipay gyud na. Nganong nga ingon ana ako kadali mo kuan tungod man gud kay karong panahon na good Brother Libby kasagaran gusto na lag duwa-duwa flirt pero sa mga inana nga mga kuan murag dali ko ana nga matandog anang mga bahina kuan mo guna mo nay paghabok sa usa ka relasyon aron molambo. Yes, tinuod na. Oo, kay mag-unsa man lang gud na nga dili na nimo nganong ni sulod ka manggod og relasyon kung dili naman lang na nimo tagaang atensyon. Tinuod na. Unya kapag sigin mo flirt, sigin mo duwa madugay ana. Mapasok ka man gyud ana. Bitaw. Mana nga ibutang sa insaktong kuan. Okay, salamat. Okay, ato ni padagbasa ingon dinhi nga maayong pagpaminaw nimo diha dong amping pirmi. Wow. O God bless og sa tanan na lang taga mabuli kuya. Daghang salamat sa pagbasa. O niya nag-send siya tulo ka kamot nga nag-pray o niya say heart ngayang gisend. Salamat kaayo Sister Jimari, hinaut pa ang Dios magpanalangin nimo. O niya sunda kanunay ang ato nga programa parang doon sad kay daghan nga makutlo dinhi sa ato nga programa. Okay, ni asad si Brother Rufino Moreno o niya sa gihapon nag-send siya og mga heart, duha ka mga heart o niya niapoy kamot ka nag-pray. Salamat kayo Brother Rufino Moreno. Niapod si Brother Joseph Lagarisa, maayong gabi mga brad. So good evening also Brother Joseph. Niya po si Edelberto Higante Sumalinog. Si Brad Edi ni marag mao ni si Brad Edi tuwa sa Dumaguete City. Ingon din good evening Pastor. I'm watching. Salamat kay Brad Edi Higante Sumalinog. Niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Livy og sa tanan nga naminaw og nagview nga mga kaigsunan. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo Itang. Niapod si Madslia Muñez sa Manila. Mayong gabi sa maayong pagpasabot sa mga pulong sa Dios. Akon John Palihog, anak kon John Palihog Langkog, dala sa akong gibilid sa imo. Salamat kaayo. Okay, og nana ka sa airport Mader, palihog lang ko og pahibalo kay aron nga kuan no, og ganos aka mo abot tiris bugo aron madala nako ang mga document papers. Thank you. Okay, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas, nag-send po duha ka mga heart og duha ka mga kamot. Salamat kayo Sister Chari de la Cruz Nugas. Niapod si Freddy Felicano. Maayong gabi ninyo diha Brad Libby og Brad John. Sa gihapon nagtan-aw ko diri sa Balod SDA Church sa San Fernando, Cebu, og nagtan-aw sa akong asawa si Chris Felicano og akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis, San Remigio. God bless. So God bless also Brother Freddy Felicano. Okay, salamat atong pasalamatan ang mga Felicano family nga nagkuan gyud nagsunod sa atong program. Anya kini kong yang asawa ba John, kita mo nagbo-study ni sa una dito ni sa Atop-Atop Bantayan, taga Bantayan man ni Bantayan Island.
si Sister Chris Batain suto ko na kuno sa paplido sa pagkadalaga. Okay na po si Freddy Filican ay pag siya mensahe nag-send siya tulo ka kamot nga nagpray og tulusad ka mga heart. So thank you kay Brother Freddy. Niya po si Brother Jacob Sumalinog or Brother Leo Sumalinog. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening also Brother Leo or Brother Jacob. Niya po si MG Estoy. Happy Sabbath sa inyong duha diha sa Radio Brajon o Badlibi. Mayong gabi. God bless sa tanang naminaw. Nag-send siya og duha ka kamo nagpray og heart. Salamat kayo Brother MG Estoy. Ato ning dalikatan una ang pikas nga screen puli-pulihon nato ni kay ato ning lilion mga higala ang mga nag-send og nag-like ang uban nag-send og heart sa ato nga programa. Ari usatas mga nag-like mga higala. Niya si Rachel Pilunggo, Aniceto Priscelias, Freddy Filicano, at Naomi Villacampa, Lovely Diheto, Melideth Fuentes, Boards Dani. Pre, may gabi ha, pre. Salamat pre ha. Onya Rufino Moreno, Jeffrey Arrogante. Yan niya po si Brother Gerardo Alabitania. Dade, may gabi diha dade. Salamat Yeah, kay dade. thank you Kumusta po kayo, niya, Mami Banji og sa Brother inyong Lolo kabataan? Yubansyon family. Yes. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Anya arita sa nag-send og heart. Niya si Kiana Faith Itang. Anya Ayan Kevin Dorotan. MG Estoy. Niya sad si Merifel Vargas. Rimelito Sigarino. Badrime. Pre, may gabi diha pre. Salamat sa pag-view pre ha. God bless you pre and your family. Niya po si Elpidia Coro. Dodds Nogas. Ros Otsea. Oslington Jing or Jing Oslington. Sa Kuwait, sa Australia ni. May gabi Ah. inyo diha sa Australia ma'am. Niya po si Abner Joalio, Vincent Itorma Vistar, Joseph Lagarisa, Ronaldo Bragat, Narcipi Pilayo Edoliberio, Nili Canto, niyasad si Jacob Sumalinog, Nulan P. Pagal, niyasad si Florida Amoris Sigarino, o Brother Nelson Bersero. Waaman mo ba Brother Nelson? Ang iya na dito lang sa PM. Base secret ang yan. Dito lang sa PM. So inunta lang secretive si Brother Nelson unya ang ka-advanced open gid kayo. So magkakaiba man pero inunta pulos maayo ang mahimong resulta. Okay no okay. Happy Sabbath sa inyong duha diha sa radio. Brad John o Brad Libby og maayong gabi. God bless sa tanang naminaw. Salamat kaayo no Brother MJ Story. So pwede pa mo higalang makapadala og mensahe dire kay ato lang isalot-salot pagbasa. So basig na ay message siya sa imong cellphone Brad John. Okay, ako laning iko dunay biblical message si Ma'am kanana ang Espinido. So nakuan man ni Ma'am kanana ang naputol no. Pero thank you ani nindot kayo ang niama sa panapo sa something's missing man eh. So basin og moabot pa tong kaputol Ma'am. Pero thank you so much sa biblical message nga inyong gipadala. Inspired kay ko ani Ma'am. Thank you so much sa time. Okay niya sad si Brother Otika Saniko sa Baybay City ni. Nagaygon siya din kagabi man siya maayong gabi og happy Sabbath. So happy Sabbath also Brother Otik Lipanis Brother Otik Bajon tungod kay ang iyang anak nakauyab og Adventist. Yan Yes. Adventist po diyang anak. Oh. Niya siya wa ko makasure og nabautismohan na ba ni si
Dadotek pero ning biya na siyang trabaho dito Merida dito simbahan sa Katolik. Kaya ito man siya yun sa Katolik. So possible nga iya na gid buong buo dawaton ang insaktong pagpanglagad sa Ginoo. Base pa kay ing biya naman siya dito na uli siya sa Baybay 7. Okay, niya si Jenny Rama Fermin. Maayong gabi Brad Libby o Brad John. Ipadala na ko sa pangamuyo akong pamilya, grabe pag hingabot sa kaaway, unta makaya namo ang mga pagsulay nga dili kami madaog sa kalaglagan. Okay, salamat Sister Ginny. Natural lagi na, normal lagi na sa tumuluog na ay kaaway kay ang Ginoo gani naapoy kaaway ang yawa. So ang kadapig sa Ginoo og ang kaaway sa Ginoo mo punay kadapig o kaaway sa ihang mga tumuluo. Di magud ang yawa malipay nga ato siyang talikdan, ato siyang biyaan. Natural nga maningkamot gid ang yawa pod nga mapabalik diha sa iyahang poder. Pero salig lang midaog na si Kristo tus Kalbaryo sa cross. So salamat amo ning apil sa mga pagampo, lalo na nga dali gid bud mi matas bahin ana kay tungod konbertido magud mo dinhi sa atong programa sa radyo. Ubay-ubay man mo dinha no sa Negros nga nangakabig. So amo lang gyud iampo diha no nga salamat gyud kayo nya. Lipay ko ang uban diha sa inyo manuol na lang gyud simbahan mo, presentar mo simba, magpabautismo. Like Brother Incabo, Ricardo Incabo, og sa uban pa din ha. Pero ayaw ka kuana na, ng kanang mga pagsulay, no? Kay normal ra na, ipalihog lang ko og susi diha sa basa diha sa Santiago 1:12. Okay, ato ning liliyon sa kong cellphone ni asay mga nag-like gihapon sa programa ni Astel Sister Lilia Paradero Valgos. Ni asad si Sister Emeline Sigarino Espirito. Nag-like po siya. Mads, maing kuan dia Mads, maing gabi ka tungod sa kabisi ani Brother Libby. Nagsara gini siya maka-view dinhi sa atong program pero bisan sa kabisi may naagid gihapon tay kuan nga mag-view siya. So Mads, may gabi dia kumusta paritata dia? Okay, ni asad si Lynn Nano. Nag-heart po siya, nag-heart ni si Brother John Lubitania, nag-send po siya heart, si Brother Jacob Somalinog, niya po nag-like si Sister Elpidia Curo, niya mga Adventist sa Mabuli, sila Ritzel, nag-send po ng heart, o si Brother Junior, niya po ang niya pagyod si Enday Cobilio, siya rin good evening. Kuan ito ni ang mupakaon ni sa ako Brother Libby. Brother Libby, thank you so much sis. Niya po si Cesar Elgira sa kuan siya. Ato sa ning konbertido sa radyo Brother Libby sa Gihulgan Negros Oriental, dili na Occidental, Oriental, no? Oriental. Salamat jud Negros. Brother Cesar Elgira. Di magita magkakita siguro personal sa kalayo o base na nga may panahon ra pod siguro apan ug di maningkamot gyud ta Brother Cesar adto tas gingarian sa langit magkita. Okay, ni asad si Sister Elsie Lim. Good evening and happy Sabbath nimo Kuya John ug Kuya Libby. God bless ninyong duha ni nag-send siya heart. So, Okay, salamat Sister Elsie. Hope nga pabilin diha sa imong kasing-kasing ang paghigugma sa pagsimba ug pagpangalagad sa Ginoo. Ato mo guning gibay bustadian sa unang mga panahon pa Brother Libby. Murag daga pa siya atong panahon na daga pa ni siya. nato o nya karon pamilyado na masad ni. Kay salamat Sir Elsie sa pagbiyo sa atong program. niya po si MJ Stoy, Berjon. Sa inyong debate ugma mag-live mo. Wa ni siya ka. Okay, Berjon. kayo nimo ni makuan akong gipaybalo kadto si kuan kanang Leonardo bong magkuno iyang angga kanang Hastiva ning balibad. Ako na ning gihisgutan 2 times ning balibad siya ugma untanis alauna. Ang iyang kuan na dala lang kuno siya sa emosyon. Kay wa kuno siya tugti sa ilahang labaw kana bang alibay na lang gyud pero iya gin gipakita sa tanan nga nagsaksi nga una gid siyang nipirma kaysa ako unya kadtong among debatihan siya iya gitong tima
O gunya, medyo nadili na maayo among kumbo-kumbo kay iya naman kung sugoon ipa susig unsag si kinsa siya wa kuno ko kailan niya abot sa subang mga nasod asang iya na kuha sa debate. Ako siya gingnan bisag unsa pay imong naabot unsay imong naeskuylahan bisag gamay wa koy kaba kay na ako'y Dios nga gisaligan unya anha ra gihapon ta magkuan sa Biblia mag-abot na kung ay palabig pataas imong kagalingon kay sultihan ta ka og sa isda pa nagpabilin kang hilaw-hilaw wa pa ka maluto og nalanggam ka pa kana nga wa gid kay dagang gihapon kay wa tay laing ilhon nga maayo dili atong kaugalingon kun dili ang Dios. So ugmang adlaw brother, why debate nga mahitabo tungod kay ning balibad ning atras. Naa nang iyang mga text sa kuha pero pirmado na ang kuan lang ang sayop lang kay wa na mo mabutangi og multa lahi sa ubang mga panahon nga tapos magpirmahay na agi gibutang gyud gi state gyud nga kung personal nga dili mo dayon o dili mo tunga sa panahon sa debate magmultag 25,000 pesos 50,000 pesos man agi ang kuna ingon ana kato kay pirma min duha siya'y una ni pirma pero wa man mabutangi nga ang di mo dayon may multa mo to nga tawhay ra gid niyang gibalibaran kay mura kaha siya og unsa kay iyang basihan kay daghan man nga mga negatibo nga mo sa ilang kauban nga moatubang siya sa debate. Siguro walay pagsalig siya unsaang ka kay ngano manghimbalibad man gyud unya di na magid siya bisag unsaon nya alangan mag-imo ng pug-on gyud ng bunot nga wa nagimutubod nga tubig unsaon ta man so dili madayon ugma kay kung nadayon pa unta ugma sure gyud to nga malive nya kay di man mo dayon gyud nya di naman tama ko ana di na matingala kay labi gana na gyud naagian na to na ng hagad og debate unya di mo dayon mo atras. Okay brother Libby? Okay, daghang salamat Brad John. Atong basahon ni niapod si Brother Roger Villafente. Good evening Pare John o Brother Libby. Watching here at Adventist University of the Philippines sa EOP. May gabi ni mo dape. Thank you so much pre sa pagpanood sa atong programa pe. Cavite ni Brother John, no? Yes, sa Cavite, sa Imos Cavite sa Bagong Silang, Puting Kahoy, Imos Cavite. Okay, mga ta mga higala sa pagtubag sa pangutana unya ato ning tanawon ang pangutana nga aton tagaan og pagtagad tungod time pod paspas kaayo nagdagan mga higala. Okay ni ay pangutana ingon nga pangutana boss. Klaro man bo nga Domingo na jud sa New Testament ang pagsimba og igpapahulay kay mabasa sa buhat 20 bersikulo 7 og sa unang Korinto 16 1 og 2. Muni atong tagdon karong gabihon sa panahon sa pagtubag sa pangutana. Akong utrog basa. Ingon ni pangutana boss, klaro man bo nga Domingo na jud sa New Testament ang pagsimba og igpapahulay kay mabasa sa buhat 20 bersikulo 7 og sa unang Korinto 16 1 og 2. So ato ni eksaminon kining iyang mga verses nga gipadaduni kinang bersikulo sa buhat 20 bersikulo 7 og unang Korinto 16 1 og 2. So kanang mga bersikulo kuha na gyud totally kumbinsido siyang klaro gyud nga Domingo na ang igpapahulay. Kaya ato na nga kanana ang kuan ato na nga tagaan og husay. Actually kana nga mga bersikulo sukad na mugna ang atong programa sa kahanginan dili ka tingali kay ka-20 na kabisis na napaabot na diri na ang bersikulo sa ato dili na unang-una giunsa man ninyo paghuna-huna giunsa man ninyo paghuna-huna nga napadomingo na ang igpapahulay karon kung ato usa ning tan-aw sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7 kana bang himua lang gud nga excuse me himua lang gud nga dili mo magpagahi sa inyong mga kasing-kasing kay ang Herbihanon 3:15 nag-ingon
samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. So naagyoy mga tao nga bisag nakadungog na, nakabati na, nakasabot na, musupil gid sila tungod kay ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Ang Isayas Kapitulo 30 versikulo 9 nagsulti kay kini maoy masinupakon nga mga katawhan nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Tanawa, ang dimensyon din ni Jehova naapoy mga tao nga nagdala pod og Jehova pero og kusugo na ganing Jehova pastang gahia di man mutuo kang Jehova. Pero ang ilang relihiyon saksing ni Jehova. Unsa man ni pagkahasaksiha nga ang sugo ni Jehova di man nila sundon. O tanawa, sa Isaiah 39 kay kini 39 kay kini mausa ka masinupakon nga mga katawhan, mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. O mo na gisulti karon ni aha kanang gihisgutan nimo ba nga Domingo na gyud ang igpapahulay sumala sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7 sa makadaghan gipaabot na dinhi sa atong programa. Well, ako lang basahon para maklaro ha. Og sa nahaunang adlaw sa semana nya kalom na kung maghisgot og nahaunang adlaw sa semana meaning Domingo kay wa may laing adlaw nga nag-una sa semana ang Domingo man niya og sa nahaunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami nagtigom sila aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Unsay ilang katuyuan og tumong sa ilang panagtigom sa unang adlaw sa semana aron ba nga magpahulay kay igpapahulay na dili ang tumong o tuyo sa ilang panagtigom aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Ngano man unsa man ang senaryo niining mga panahona kung atong padayonan pagbasa ningon si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila sa iyang kanila ug iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabii. Gabii man kung imong basahon sa English Saturday evening sa kananaang kuan sa kanang The Living Bible Sabadonis gabii. Unya lagi kay from sunset to sunset man igasalop na assuming nga kana siya unang adlaw sa semana. Ang ilang panagtigom sa unang adlaw sa semana ang tumong aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Sa katuyuan nga si San Pablo mugikan naman sa sunod nga adlaw. Kung bagay mahuna-huna nimo nga kini farewell party. Unya kung imo ni siya nga tan-awon wa man gini naghisgot dinhi nga ang unang adlaw sa semana adlaw na nga igpapahulay. Wa. Unya nganong nahitabo man gyud nga ingon ni ana ang inyong mga panguna-una tungod lang kay naay nabasag unang adlaw semana nagtigom sila inyong tagaan ug inyong kaugalingong konklusyon inyong kaugalingong pagpanabot nga adlaw na nga igpapahulay ng Domingo dili na. Ang Isaiah 55:8 nag-ingon nga your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang hunahuna sa Dios ug ang dalan sa Dios dili mo'y hunahuna ug dalan sa tao. Ang problema lang gud nato kay kita gusto tang musunod sa atong kaugalingong hunahuna, musubay sa atong kaugalingong dalan, samtang ang hunahuna sa Dios ug dalan sa Dios atong dumilian. Mao gyud na ang ato gyud nga mahimong kanana ang talan-aw sa atong kapanahunan karon. Wa gina naghisgot diha nga igpapahulay na Domingo kanang Buhat 27 wa. Unya kini pod ang naunang Korinto Kapitulo 16 bersikulo 1 ug 2 mas lalo na gyud nga wa ni nagpasabot nga ang Domingo mauna ang igpapahulay kay kining adlaw ug tan-aw nimo ning bersikulo collection day man sa ilang mga amot adlaw na sa pagkulik sa ilang mga amot niya ako masahon na unsay gisulti dinhi niya nag-ingon dinhi sa 16:1 ug 2 sa naunang Korinto nagingon og mahitungod sa amot ang gihisgutan dinhi amot
dili kay sa adlaw ng igpapahulay. Ninyo ni alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa iglesia sa Galacia, mausab kini ang inyong pagabuhaton. So lagi ang kon senaryo dinhi amot man. Ha? Unya kung atong ipadayon og basa dinhi nagingon. Sa naunang adlaw sa simana, sa naunang adlaw matag simana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin og magtigom sumala sa iyang pag-usog aron nga inig abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pagpaamutay. Utan-awa kining adlaw Domingo unang adlaw simana collection day ni siya nga diin ang ilang mga amot tigumo na nga daan kay aron mo abot si San Pablo dili na himuon pa nga mag-inamutay pa kay nga naman ready naman na andam na daan kanus-an nila ni himuon sa matag unang adlaw sa simana. Sa ato pa murag regular na gid nila nga adlaw na nga kanang adlaw mo ipagtigom sa ilang mga amot. Unya nganong niabot man sa punto nga matud pa ninyo klaro na boss ang Domingong igpapahulay bisag gamay wa maklaro hanap pa sa Gis nga panas. Kanang unang adlaw wa na unya pamatii kuno dinhi be kining igpapahulay nga gihisgutan dinhi ikapituning adlaw ang iyas Ginoo unya nawala na diay ni atur gud tan-aw ra gud ninyo dinhi sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, sumala sa The Living Bible, akong basahon na, nag-ingon din sa maong versikulo. And I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Wa mag-ingon every first day. So kung maghisgot kag klaro gyud, mas klaro nga ang ikapitong adlaw, Sabado, mo'y adlaw ipapahulay, dili ng Domingo. Akong balik kag basa, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Tanawa, every seventh day, wa man yun every first day. Unya nagiri, as a symbol between them and me. Timaan gyud ay ni tali sa Dios og sa katawhan niya. Unya nagingon din hiya, matud pang kanana ang to remind them, alang sa pagpahinumdum nila, that it is I the Lord, ang ako maong ilang Diyos, who sanctifies them, nga nagbalaan kanila, that they are truly my people. Giangko nas Ginoo nga ang iyang tinuod nga mga katawhan, kadtong nagbantay sa adlawng ikapito, every seventh day. Unya mo ingon mong naili sa Domingo, how dare you are? Wa man na ipamatuod sa Biblia. Beko no atong sulayan kuno din hiragod sa pagbasa ug may kahigayunan bagyo di siya nga ang ikapitong adlaw mautro mailisan og unang adlaw. Atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible sa Levitico 23:3. Unsay gisulti dinhi nagingon, you have 6 days when you can do your work, but the seventh day, magingon na, but the first day, you have 6 days when you can do your work. Aduna mo'y unong kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the seventh day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, is holy because it belongs to me. Balaan ang adlaw o kinialang kanako. Nagingon din yan. No matter where you live, bisag diin ka man nagpuyo na magikatarungan sa mga Hudiyo na dito rin sa Israel, no? Kaya ngayon, no matter where you live, ako nagitanaw sa gipadala ni Daddy Loloy nga gikas Australia nga kuan Greek Bible og sa Hebrew, nisamot og kaklaro gyud hinuon. Unya nagyud ni ang no matter where you live, you must rest the Sabbath and come together for worship. Gisugo gid di ay ta nga magsimba nining adlaw, unya nagingon, this law will never change. Kining balaura dili gyud mausab. And how come nga naghuna-huna mo Domingo na ang igpapahulay?
dugangan pa nato ang kamatuoran nga inyong nabatian. Dinhi sa Herbihanon kapitulo 4 bersikulo 4 o niya kananaang 9 o kun ato ning basahon o sa Herbihanon 4:4 ug 9 kung unsay gisulti dinhi sa gihisgutan dinhi sa today's English version, no? Ang dinhi sa kananaang kuan sa Good News for Modern Man, the New Testament and today's English version. Atong basahon din kung napaklaro ba gyud nga kanang Domingo maoy papahulay o niya. Sumala sa Herbihanon kapitulo 4 versikulo 4. Remember, balaod ning Hiyuba unya magdaladala musngalan ni Hiyuba. Daladala musngalan sa Ginoo nya di mo musunod sa balaod sa Ginoo. May panalang hinuon og mag-urong mo kay aron di pa gid hinuon mo dako pang inyong sa. Kay mas dako naman hinuon gid mo tulubagon ana nga gidaladala nyo ngalan sa Ginoo nya ang sugos Ginoo inyo gid hinuon gisupak. Aniya, kwadro-kwadro akong basahon. For somewhere in the scriptures this is said. Tanawa. This is said about the seventh day. Nagingon, this is said about the first day. This is said about the seventh day. God rested on the seventh day from all His works. Ang Diyos mipahulay sa tanan niyang mga buhat sa adlawng ikapito. Niya, kamo, di mong pahulay nga ang Diyos siyubang pahulay manggani. Niya atong basahon sa Noy Biragod, kung unsay gisulti din nagingon. As it is, however, there still remains. Kana bang po, di man kung gumutuo po, gawa niyo ni masabti ni pagkasulti, ha? Kaya sa dikir o kinder, kasabot man ani. Naging ano, there still remains for God's people. Nagpabilin kini alang sa katawhan sa Diyos. Arrest like, arrest like God's resting on the seventh day. Kaklaro naman po ana ang gisgutan nga there still remains for God's people. Arrest like muning gisgutan din arrest like the kanana gisgutan din God's resting on the seventh day. Remember, there still remain for God's people. Mga kaigsunan, unsa pa man kadaghan ang panahon og higayon nga among masubli-subli dinhis kahanginan ang pagpasabot niining mga bahina aron lang gyud mo mahayagan sa kamatuoran. Apan dili og dili kumutuo nga wa mo makasabot, nakasabot gyud mo pero inyo lang gipagahi ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw kalimot nga dili gyud kakalaom nga maluwas ka sa imong pagsimba, pagampo, pag-alagad sa Ginoo, unya gisupak nimo ang kabubuton sa Ginoo. Klaro man ang gisulti ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Timani ang maluwas ang makasunod sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Karon na kag Domingo kabubuton ba nas Ginoo? Ayaw kalimot nga kung unsay imong dangatan sa adlaw sa paghukom o sa pagbalik sa Ginoo, kung malangit ka, kana kay nagkinabuhi ka karon para og langit. O kung unsay imong dangatan sa pagbalik sa Ginoo maimpierno ka, kana tungod kay nagkinabuhi ka karon para og impierno. Busa palandunga karon nga daan kung unsay imong pagkinabuhi para langit ba na? Para impierno, para ba ikaluwas nimo, para imo ikalaglag, pero di ka gid kalaom nga maluwas ka kung imong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw aning mga bahina. Brother Libby. Okay, salamat Brother John. So mo continue ta nga to sunan higala. Ato sa ning lilion ang screen makadiot no. Okay niya si Edelberto Higante Sumalinog. Thank you Pastor. The words of God. Okay, salamat po no, Brother Edelberto, sa imong pagpakiguban sa ato nga programa karong gabi Okay. Ato ning ato ta mga higala sa pangutana, no? Ang pangutana ako ning utrog basa dinhi unya kamo diha kung namoy ikatampo mga higala
namoy dugang tubag, so makahimo na mo sa pag-send sa inyong mga tubag para nga atong mabasa mga kahigalaan. Okay, ang pangutana matod pa dinhi. Pangutana boss. Klaro man bro nga Domingo na jud sa New Testament ang pagsimba og igpapahulay. Kay mabasa sa buhat 20 versikulo 7 og sa unang Korinto 16 1 og 2. Okay, salamat. Iyang word dinhi gigamit klaro. Mabasa sa New Testament nga ang pagsimba og adlaw pahulay Domingo gyud. Pero nining bersikulo ha, mabasa bagod mga higala nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Mabasa ba ani nga verse? Dili. Gibasa ni Brother John kaganiha ang buhat 20 bersikulo 7. Okay, ato din tanawon mga higala. Buhat 20 o niya versikulo 7. Unsa may atong mabasa dinhi. Okay. Ato ning tan-awon og usab higala kini nga verse aron atong malantaw basig naay mabasa dinhi sa among Biblia. Muni atong mabasa o paminawin ninyo ha. Ingon dinhi og sa nahaunang adlaw sa simana, sa ito pa, Domingo, kay first day man, sa unang adlaw simana, sa nagkatigom kami, nagtigom sila, aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo, nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod, nga adlaw, nakigsultianay kanila, og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. Unsa man dito higala? Gabi ito sa unang adlaw simana. Unsa man ang gabi una gisgutan dinhi? Kanang Domingo karon ya paggabi? Dili. Unsa man siya? Kana bang sama karon ba? Sabado ganiha o niya pagka sunset kay ang sukdanan Dios Biblia sa adlaw from sunset to sunset man. Kung imong ibig sa Bible, ang Sabado, ganihara kutob pagka-sunset yun. Karong gabi na, kodaron siya, part na ron sa unang adlaw sa simana. Unang adlaw simana nga maong Domingo. Atong i-clarify kung tinuod ba nga Sabado ni sa gabi. Arita sa Biblia nga ang maayong balita nga Biblia. Kaning Catholic Bible nga may imprimatur si Julio Cardinal Rosales. Namo na ibang balita ang Biblia, tanawan yung sulay. Basahan ninyo o banako. Sa buhat 20 versikulo 7. Muna itong mabasa o. Pagkasabado sa gabi o karon ba? Karon gabi na. Gitawag ni sa Catholic Bible ni. Pagkasabado sa gabi nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod nga adlaw. Unsa dito higala nga panahon? Adlaw gabi, Sabados gabi. Karon sama karon ba ha? Ganiha Sabado sa adlaw, karon gabi mga higala. Ang gihimo ni Pablo, ingon niya ito nabasa nga nagtigom sila aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Nagwali si Pablo hangtod sa tungang gabi. Unsa may purpose niya? Ngano nga nagtigom man sila adtong gabi una. Naghimo sila og gitawag og pag-ambit sa balaang panihapon. Unsa may tuyo ni Pablo? Kay mugikan lagi siya pagkaugma, pagkabuntag ba? Mugikan siya. Padayon siya sa iyang panaw sa pagmantala sa maayong balita. So anang gabi ang gihimo ni Pablo, naghimo siya og kadabang nagitigom niya makigsunan kay gikan ng Sabado, simba man, igpapahulay, pagkagabi wa sila nanguli kay
naghimo silang panagtigom, special panagtigom kay pagkaugma mugika naman siya. Kana bang mga nagwali si Pablo, mga pulong pagpadasig, mga pulong pagpadasig silang pagtuo kay mubiya naman si Pablo, so iyang gitigom ang magsun og gidasig niya o naghimo sila og balaam pagpanihapon. Nabay nabasa diri nga nagsimba o niya gitawag igpapahulay ang Domingo, wala mga higala. Nagtigom sila dili tungod kay tawgon na ito igpapahulay ang Domingo. Dili tawgon igpapahulay tungod kay naghimo sila balaang panihapon, gitawag og last supper mga higala. O niya, doon ako nahibag sa una, usa ka Pentecostal Port Watch, niingon yun siya nga, nagisulti siya nga, ebidensya na kuno na sa buhat 20 versikulo 7, nga ang adlaw nga pahulay, gibalhin na ngadto sa Domingo kay nagtigom sila o niya nagambit sa balaang panihapon. Mao din ni makaigpapahulay mga higala, tungod kay naghimog pag-ambit sa balaang panihapon, igpapahulay na din na. Ato daw tagaan og komparison. Sa buhat 2, versikulo 46, atong tanawon mga higala. Kung doon na ba'y gihimo silang paghiusa o na magpikas-pikas og tinapig. Ato pa sa adrio, og sa adlaw-adlaw, sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo og sa pagpikas-pikas og tinapay. So, ini adlaw-adlaw nagpadayon sa paghiusa didto sa templo og nagpikas-pikas og tinapay mahigala. So naghimo sila balaan gihapon nga panihapon. Pero sa tugimo nila adlaw-adlaw ngadto sa templo. Nagambit sila sa balaang panihapon. Pangutana, tanan daing adlaw pulos igpapahulay kay adlaw-adlaw man, daily man sila. Naghimo sila og balaan nga panihapon dito sa templo. Dili na makaumaoy makaipapahulay higala. Tungod kay ang pagsilibrar sa balaang panihapon, pwede na himuon sa bisan unsang adlaw sa simana. Pwede nang himuon sa dili adlaw pahulay. Depende na siya sa panagsabot sa mga kaigsuonan. So kining gihimo nila ni Pablo anang Sabados gabi naghimo sila balaang panihapon, di na sabton nga adlaw ng igpapahulay kay wa tay mabasa sa Biblia. Wa ilisdi ang igpapahulay. Kay sa atong mabasa sa Levitico 23 versikulo 3, nag-ingon ang Ginoo, "You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change." So gisultis bala ang kasulatan nga matod pa mga higala nga doon na tayo unom kaadlaw makahimota sa pagbuhat sa bisan unsa natong buluhaton apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana. Nag-ingon ang Biblia, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Muna giyos Ginoo, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kining balaora dili gayod mausab. Tiyan mo na, dili mausab ang balaod sa adlawng pahulay nga adlawng Sabado higala. O niya, mao na'y nakapausab sa buhat 20 versikulo 7, anang versikulo na usab na di ay wala na gisgutan di igpapahulay. Mao na nga dunay uban nga magbuot-buot lang og ingon nga klaro kayo giilisda na sa Domingo na yun igpapahulay sa buhat 20 versikulo 7. Wa gyud mabasa
lubog pastungang gabi mga higala. Wa gitay mabasa nga kining bersikulo ha nagtudlo nga Domingo na ang adlaw sa pagsimba o adlaw pahulay. Kay kung maghisgot ang pagsimba higala, pwede man ta makasimba sa Ginoo sa bisan unsang adlaw. Gikas Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa, makahimo ta sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Pero dili ta makahimo sa pagtawag og igpapahulay sa adlaw nga wala isugo sa Ginoo nato. Kay ang adlaw nga gisugo sa Ginoo siyang katawhan, specific higala, walay lain maora gyud ang adlaw nga ikapito og kining adlaw mao ang adlaw nga Sabado. So ako saning anam-anamon pagbasa ang mga mitampo mga higala kay dunay daghan nga mitampo no ato ning tanawon ilang mga contribution ato ning pagbasahon. Okay, ato ning tanawon mga higala kay ubay-ubay ni ato nakita dinhi. Okay. Niya si Brother Nurlan Pagal. Kabantay tingali tong tawhana Bro John nga mahurot og ka SDA ang iyang membro kon modayon siya sa debate. Ay usasan na sa pangagpas minimo Brother Nurlan, pero sa drain sa among kumbo-kumbo gipugngan gid siya kay unang-una wala gid siya kakayahan anang debate. Iyara gyud ang hunahuna in town mana nga sagdi na lang at least nga nang kanina ang nagkasabot niya nagpinirmahay iyang gibalibaran. Okay niya po, Silver Kingijen, maayong gabi Bro John o Bro Liv o sa tanang mga kaigsunang naminaw na alang ko'y tambag sa texter nga saksi bro, saksi man kaha mo sa makagagahom nganong wala man gyud kamo manakabalo sa adlaw pahulay o ngano man nga sa una Sabado man mo manimba unya karon Domingo naman nga dili mana maoy sakto bro pagsusi bro kay para dili ka makompromiso ang imuhang kalawasan. Okay, salamat sa advice no. Ang kining Jehovah's Witness magsunod ra ginaon sa itudlo sa Watchtower, pero kini sila wa man iklaro kay ug adto kag kamutis ang simba nila dito Sabado kay ang kanang Domingo ko amana kanana ang business day mana. Ug adto kag Kawayan Masbate ang ila dito Sabado ang simba kay Domingo po dito tabo. Unya dili ni sila may depende ra na sa lugar sa ilaha sa simba. Okay ni apod si Brother Nelson Bersero. Ingon siya dinhi nga Jimari Kalapuan. Bawas po siya. Salamat sa pagsunod kanunay nimo sa live program sa DYCM Bugo Adventist. Amping kanunay diha sa Saudi. God bless kay bawal mo dito Brother John nga makitaan ka sa amo nga nagtan-aw ka og live nga kuan mga religious program kay stricto maning Saudi Arabia. Oo. So amping lang diha enday Jimari Kalapuan. So wa naman tay mga higala sa dili pahingpit tapuson aton tulumanon ania ang atong theme song. At ang yun sa religion alang sa closing prayer. Okay na higala magampo kita makagagahom ug maluloy ang Dios. Salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin.